daw ugit mahalog hatag. Dira day ko kay dako og balay. Dito ko kay dako kay hatag kay dako balay. Paano masabi? A few moments later. Ayo, Paul. Pwede man ay gonggol? Tutulog ako na! Kasi dapat ang mga kayo! Au! Wow! Di abayan na. Woo! Wow! Ihana. Stop! Sabi ko na stop! Paul, di man ka maminaw. Ako lang kang kantahan, bi. Tuloy mo yan! Tiyo, tiyo, titi, tiyo, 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 titi, tiyo, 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 titi, tiyo. Galing! Ay, tanong na doon guys. Di ba na? Anihan na biro. Paul, nanaygong ko ba pang hinabang kay wala ko'y buga sa bukid. Ulit ko! Hindi ako pumunta rito para makapag-away. Oh no! Ihana. Ginagawa mo? Iya, uy. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Mukha ni Moy! Litre! Mukha ni Moy! Kini mauna ni dako ni atag. Oh my God! Wow! Kaya mga ro! Samo kay ka. Ako kita no ba? Samo kay ka. Ang sama ni Col, piso ramani, di mani kapalit bugas, ingon baya nila pag dako balay, dako hatag, kuripot man diyan. Nakatanungan nyo, no-comment na po ako dyan. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba? Unsa man ay naimgig kita na Col, kada ko ba diyan na tutoy. Kalami yan na, uy! Sumukha ni. Awa diri. Mukha ni mo. Sige ka tsaka sa mukha. Nakais. Ito nakaano ni. Ay, tanawa. Basta tara mo! No, Col! Gago! Kapal na mukha mo! Ha, tagam lagi ka muanga ka. Balik pa rin ataha ka. Tagam.